Ara, Brad. Ara. Sige, buksan ko. Ya. Bako. Ha? Ano ini? Ba't siya ganun? Among galing ni Brad. Basta ba? Kaya na ba sa may bulawan? Bebe, dari sa ilalim. Ako man nga ihatag niya na sa itong narda kay... Nga alam mo. Oh. Pura man na yun mga... Narda. Lo. Palangga ko nga po. Tulop. Gaginawa pa gali ikaw, lo, ha? Gaginawa pa Abi ko gani ko no ay na, lo, kay umpisa na tani ko make-up sa imo ba? Narda. Pakabakod lang ba, lalo, ha? Narda. Palangga ko ikaw. Ay, sus, lolo, dugay, balaan ko naman, lo, nga dugay mo na ako, palangga ko man ikaw. Lolo. Lolo. Agi mong lolo, gamay na lang. Ay, ambot, lo, Hindi ka pala magambal sa nga mo sinalo. Gusto ko na pa yalo nga mabuhi ka pa mga 110 years. Bungot sa iray. Gusto ko pa mo na, lo, Gamay na lang yun ang akong ginawa. Ay, si lolo, Dali lang. Nga man, lo. Nga man mo man ang giuyatan ng akong oxygen ka ng hosma na hindi ko kaginhawa. Sorry, lo. Abi ko ganito. Stop ko na tani, lo. Kaya magamit pa ni pila kadlaw. Ay, kuya kabalot, lo, nga. Buhi ka pa. Kamay na lang. Ay, ambot si mo, lo. Dinagangin mong mga pamangkin. Nga, lo, nagadali ka na gidlo. Nga maapas ka kay Lola. May ning makaapas sa dito kaya ron mauna ta dito. Pero lolo, mas maayo pa, lo. Apas ka samtang temprano pa to, lo, kay base mabiyaan ka last trip. Tama gina. Mapas na lang yung ko. Pero lo, hindi pa tako na. Kay, gusto ko pa pala, lo, nga, Kwan, ma-cherish pa nato ng aton nga panahon. Ma-enjoy ko pa pala, lo, nga, mabuligan pa ka. Basta. Tapos ikaw ya, gusto mo ya. Tapuso na mo kinabuhi. Kung anong gitugot sa kaitasan. Wala ko'y sundan. Diba si subong na, lo? Siguro, kinana ko'y ticket. Pilang biyahe mo pa ticket, lo? One way ticket lang na, lo? One way ticket. Ay, ala, Pero bago ako mawala, ay, mayote ko kanimo. Lolo, wala bang imong mga pamangkin dira? Wala diri sila, lo, Sa idalo maning katre. Oo, ano po mo sa idalo ganun, maning lo? katre. O sa dalom sang Katrin, lo, siminto, Siminto. Si Lolo, may kahon dira. Ba't mo si ganun, lo? May kahon dira. May kahon dira. Waon ko, lo, O yan na, pagka mawala na ko. Ay, grabe ka, Lolo, Hindi ka magambal sinalo kay Kuan Pataka. Lolo, huntang ka. Dali na, kagamay na lang yun kayo ang akong kana. Kung hindi ko kaginhawag mayo, kayo mo man ang... Sorry ba, Lalo? Nakusa kong oxygen. Pasensya, lo, Nagkakalipatabi ako, lo. Ginapilo-pilo ko ang oxygen mo. Ginaipit mo. Sabi ko nagadali ka. Kalma lang. Wala pa gani. Kanang kahon. Ano din kahon mo, lo? Basta, ablihin lang ng unod sa kahon pag abot sa panahon. Tama na, ha? Ba't mo si ganun, lo, Bili mo ni Sako ng kahon. Para sa imo, anak. Pangit man lang yung itsura sa gawas. Ay, tuod, lo, no? Pero ang sulod na basta-basta. Grabe ang makabulig sa imuhan. Grabe ang taklob sang imong kuan, lo, ba? Ang taklob sang imong kahon, lo, nagapurma ulo-ulo, ano? Grabe siya, lo, ay. Anon ko ni lo, pungkuhan ko ng taklob niya. Ayaw, kaya ron dili ka makuha. Basiga, madaot ka. Ay, lo, ay. Ate, ano, lo, mas maayos, pabalo ko sa mga kainablusan ko. Hindi. Ikaw lang. Buto kasi nga doon, lo, Para sa imo. Exclusive lang ini sa ako. Exclusive. Ay, Exclusively ay. yours. Grabe, lo, ba? Palangga ulit ako, lo, ba? Sige na. Ano ni lo? Sige na. Ay. Para sa imo, anak. Salamat yung kayo, lo, ha? Sige na. Oo, Grabe yung kayo imog yung kitoyo na pag... Lo, ang host man, ikaw kang sige na ginawa pala, lo. Sige na. Yan, lo. Maginawa ka pa. Sige na, diretso. Ay, oo, lo. Ano, Kwan, lo, para basi gusto mo mas madali, lo. Hatagan ko ikaw sang unlan sa itsura. Lo. Wala na. Lo. Natapos na. Lo. Natapos na. Lo. Natapos na. Lolo! Alam mo,
wala na talaga ginawa si Lolo. Lolo! Lolo, ay! Lolo, ay! Lolo, Unsa ko no? wala na ako sa may mahimo. Imusunta na lang si Lolo. Kuha ka mo dito sa mga banig. Ang mga habol. Naman. Putsunta na lang siguro si Lolo kag ipaano. Ipaano? Ipaano na siguro nasapa si Lolo? Ay, grabe mga kamuay. Bisa na mo din si Lolo pero masakit sa akon nga malakyagon kay. Mga brad, di lang siguro. Ayun, buhat. Di lang siguro. Hindi ko makaya, Benz. Hindi ko makaya. Lolo! Lolo, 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 lambot, Lolo, Amo ginagay. Pero wala na kita sa may mahimo. Wala na kita may mahimo. Mga utod ko sa katalingban. Pero emotion ta si Lolo ay preparar kay mikapan ko siya. Sige. Kami nang bahala sa iyang mga gamit ng iban. Pero paandam ko sa inyo mga utod, mga hinablos. Kining kahon. Hindi ko gini bagtandugon ha. May kahon! May kahon. Anong sulod siya ng kahon din? Bisan si Lolo wala naghambal sa ako ni pero ang hambal ni Lolo. Hindi ko gini paghatagay bisan si sino. Kag ako gitulinan ni Lolo. Hindi ba may pwede makakita na? Hindi pwede. Bisan ako gani way man ako nakakita sini. Basig ko yan nagsulod, Brand. Basig mga gold nagsulod. Ay, sus, wala Sige, imusod ko lang ano yung kahon, ha? Imusan nanay ninyo na si Lolo. Mga hinablo sa halong ka mo, ha? Naman. Ipakita sa to, Brad. Mo gani? Wala man si Auntie ni Brad. Ay, sus. Linglingon, pero anong sulot? Inahinayon lang. Naglakad ang raan si Tia. Kamagani. Malay mo, Brad, basig mga gold ni Brad. Oo, tingong mga gold na. Paligyan, sa tanan na, Oo, Paligyan, tani. Di ano, kamangutan na to. Dali na. Kahit na. Kadalok. Si Tia. Puta. Sige, Brad. Ari, Brad. Una. Grabe, Brad. Taklob ya, Brad. Wala gapurma, ulo-ulo. Buksihan na, Brad. Buksi? Bugkatig aman ni Brad. Isa pa. Lawayan na, Be. Kada, Brad, gatalay lang gali, Brad. Ara, Brad. Ara. Sige, buksan ko. Ya. Baka. Ha? Ano ini? Ba't siya ganun? Among galing ni Brad. Kaya na ba sa may bulawan? Be, dali sa ilalim. Ako man nga ihatag niya na sa itong narda kay... Nga alam mo. Puro man na yun mga... Mga tools man ni Brad. May harap agad siyang pana. May pana pa. May kutsilyo pa nga podol. May harap pa siyang lagaraw kag siyang... Di abi ko may gold na di Brad. Pilili nga sa ilalim, be. Basi kung may harap pa. Kaya. Be. Balis ka da pa. Iwad. Ha? Ano ni? Why good, Brad? Ano nga daw may porma ng... May porma lagi na ikuan, Brad. Uy, ni Korog. Di ba terima ni Brad? Di... Tukay naman pala ni, de. Ang mga unod si Brad, why magaling sa mga bilin, Brad. Ready kayong ka rin. Kaya na sa wala-wala jutay, Brad. Brad. Ara... Brief man ni Brad. Brief pa ni Lolo, ni Brad. May nakabutang pa. Playboy. Grabe yun. Playboy. Tapos, brief ni Lolo, Brad, pero may nakaborda nga pangalan nga, Lulual. Ang isa pa, tanawa, may pangalan pa. Lantawa. Ang pangalan nakabutang. Imi. Grabe man ang Imi, Brad. Ano na, Brad? Pusporo.
Ang damay ka, Brad. Tiway man Wala ibili mong galing ni ni. Brad. Ayan ni Brad para makakwarta ta, Brad. Baligya tali sa puti bakal. Ay, mas maayo pa, Brad. Dali na. Baligya ta na lang ni Smokey Tibakal. Oo, mas Tama maayo na pa. isulod din. Magkakwarta pa ta sin eh. Tama gina. Dali na. Grabe, kuripota po tong... Kuripot kay tong kambag. Grabe, Brad, no? Di bakal ba? 200 lang yata sa to. Mugani, ti. Paano ni? Antik man tayo ito, 200 na. Ate, mas maayo, Brad. Tungaon ta na lang ni Brad. Maya ni Brad. Itagay na lang na to ni. Ay, sige. Mas maayo Itagay na pa. lang na to ni. Abi ko gani kung ano gidi ha, unod ka kaon ni tiya. Oh, Why good? why si Binte? Ihatag pa sa iya ha pa nga. Ay, sos. Dapat sa to ihatag to. Amo, Kaya gid. wala ito sulod. Tara ba siya? Ay, sata. Masata. Oo. Unsa ko no? Nadulang kahon, ante. Nadula, gid. Nung wala man ako sang liwan nga pa si Mang Dandere kundi ka mo malang duha. Ante. Ay, sos Wala ba may nagpangilabot ra sa mo ha? Masugid ka mo kung sa hindi. Kilala ko na kung sino nagwadere kaya wala ka mo kabalo. Nga ngayon balagyaan nyo, ha? Ang ibalagyaan nyo, abiyan ko, ha? Oo nga, Tsairing. Kaya binalagyan nyo ato, ha? Wala pa gani ako kabalo kung ano unod sa ato, ha? Ante, magmahay gapong kate kung kang mabala ni mo anong sulod sa to. Magmahay. Pero paano to kay ibaligyan man sa abiyan ko? Pagpaligyan sa mga abyan, gipaligyan niya man. Oo. Sino na mo sa lato? Ay, sos, kamugiduwa ba? Pero, ante- Kamugiduwa. Ante, Wala ka mo kabalo nga may sumpa ato. unsa ko no? May sumpa ato. Ha? Wala ka mo kabalo nga may sumpa ato. Ang balilolo, kung sino ang ginatagan ko, siya lang ang may katungod nga mag-abris na to. Tapos, Kag kung sino ang magwasa to nga wala panugot kay lolo, may sumpa ato. ano nga sumpa? Nakiputo ng iyalatrasan. Boom, Tsairing. Ante, Mayo pa. Para uli ka mo to. ante patawaran Para mo. uli ka mo. Hindi ko ka mo mapatawan. Hindi ko ka mo mapatawan. Ang senyo. Ante, Papa J. Boy Nonoy. May sentimental value gito para sa kuha. Biskin gihutik sa ako mga pamangkin, Papa J. Boy Nonoy, ang unod. Nagsisi ko, Papa J. Boy Nonoy, nga way na ko to gilak. Precious dito para sa kuha, Papa J. Boy Nonoy. Panahon pa daw kuno to sa kanununuan nila, Papa J. Panahon sa Homo erectus kag Homo sapiens. Butsing na nun to, Papa J. dugay na Kwanto, gid mga ito. antik kayo. Antik na kayo. Ang problema ko, Papa J. Boy Nonoy, isagi padamgo sa kuha nga akong lolo. Nga ibalik gidaw ang kahon. Kay ako lang gidaw dapat ang magtag-iyasad to. Kag isa pa. Sipon mo daw kuno, Papa J. Katong pana daw kuno. Before Christ pa. Grabe, no? Ara ng pana. Pagkagrabiha. Katong isa. Katong nikurog. Ang nikurog, Ah. panahon sa kuan Homo habilis. Amo ko tong panghinayangan ko, Papa J. Boy Nonoy, katong mukurog nga gamit. Ay. Paano ko ba to ibabalik, Papa J. Boy? Pwede ba to? Ay pamangkot sa to kay higay baligya man kuno sa baligya kapian na. niya eh. 200 daw eh. Di niya nabalaan. Di na niya balaan kung di na to. Paano ba magbalik ka to, Papa J. Boy Nonoy? Kung nagapamati man to, kung sino man tong nabaligyaan, palihog, contact me. Mayad lang ganito, Papa J. Ang gimbili ni Lolo ya sa iya, hindi bato. Kay kung gimbili ni Lolo niya sa iya bato, sure ball gid, positive gid siya. Oo. Alamay ka. Ano kaya pwede na gawin mo, Papa J. Boy Nonoy, para mabalik tong kahon? Dahil ko advice. Ang inyong sender, Narda Brigada.